and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Si Senyorita Hazel. Senyorita. Hi, manon ka? Di nas gawa sa airport, Senyorita. Sigurado kang maabot ka doon ang demonyo kong amahan? Mao may iyang gisulti sa telepono. Maayo untag false alarm lang. Senyorita, di na sita magsulti ha. Di na si Senyor Emilio. Ug doon na siya mga kauban. Tumangis nag-al sa butoy o ikarga sa jeep. Usa may hisod anang tulong ka karton yun? Wa kay katungod nga magsusi butoy. Tumangis sila pagdali. Kay gugutom na ko. Litse! Karon dayon yor. Cancel na ang tanan ako mga tawag ni Noy Butoy. Tingalig sakay na ang demonyo kong amahan sa jeep. Nganong may mga kauban man siya. Mao ka di yung sugoon aron maalaot ang akong mahal. May pangakong portrait. Malinawon pa siyang nagatubang nako. Mahal gyud ay ko sa akong mahal. Nagahimo gid siya sa paghimo ini. Iyang surprise gift sa akong graduation. May pangakong mahal. Nagunaw na sa paghatag og surprise gift nako. Pero ang demonyo kong amahan, gustong mo papoy nako. Naulian ka siya gikan sa akong pag-spray sa iyang mga mata. Mayuntag maputa na lang siya. Lord, panalip di intohan ming duha sa akong mahal. Ayaw ming itugyan sa demonyo. Ayaw intahon di ko ha isa mo kalipay. Iyonong sa restaurant ngayon mo maagian, butoy. Gibati ko ng kagutom. Sa unahan yor. May restaurant. Ana lata diyan yor oh. Litse! Kingnan kang ihonong kung makaagi tag restaurant. Mutanan ka pag yun. Naniguro lang yor. Tingalig. Pusilong daron ka diha, butoy. Di na kumusulti yor eh. Ay naman tong restaurant. To pas unahan yor. Ako lang unyang ihunong yor ha. Ginoo ko. Unsaon ko kaha sa pagtabang si Milan. Nga dili siya maunhan ni Senyor Emilio. Kinsa may angay na akong pahibawon. Kinahanglan doon ay makatabang sa akong anak. Kinsa magkayunahon ako sa pag-adto. Si Padre Damian o ang ilang din. Ako silang pahibawon nga nagsingabot na ang demonyo. Og tuasad si Milan sa abogado. Nagilang. Si Karen, doon na ka siya kasayuran sa pag-abot karon ni Senyor Emilio. Asa man ka na? Kuan ka nang muadto ko sa kumbento. O balandi ka nang? Ayaw na lang. Kadiyot raman sa ang akong tuyo dito. Kining Karen. Muabot ba ka karon si Senyor Emilio? Wa gid ko mahibaw nang. Wa may kisulti ang senyor nga muuli siya dinhi. Hinoon. Nagpadayon siya pangita sa senyorita. Tingalig mo ani lang sa kalit aron pagsusigid kung tinuod ba nga wa gid dinhi ang senyorita. Sa ato pa, wa kay kasayuran nga moabot karon ang senyor. Wa gid nang. Sige Karen, dinalian ang akong tuyo sa Padre Cora. Diha ka na. Nagdali man to sinang ilang. Murag to na sila kikahadlukan. Milakaw ganiha si Noy Butoy. Unya mo sakay kani unta ko sa jeep kay magpa-drop ko sa lungsod. Pero wa mo sugod si Noy Butoy kay adto sa munisipyo.
Do na ginahitabo. Naunsa man ka ni Senyor Emilio nga muro maggilalayan sa paglakaw sa usa ka lalaki? Butoy! Nyor. Di naman ko si mong kilid, Nyor. Lingkod na ron nga, mudungan ka na lang ukaon na mo. Pagbusog yun, kay dili pa tamo diretso sa probinsya. Asa pa man dayta, Nyor? Din, salamat in town nga nagkita ta dinhi. Di na lang kumulaho sa simbahan. Nangita ka ni Milan? Ay, ganihara man gid kaayo to siyang milakaw, good sir. Og, nahibaw pa ka, sir. Nga mapauli man si Senyor Emilio. Gisultihan ko ni Milan. Ingon man si Hazel. Unsay mahitabo kung makita sila, sir? Ayaw kabalaka ng ilang. Tuwa pa siya siyang abogado. Gitudluan siya unsay iyang buhaton. Kung magkatubangay magkat sila nitong demonyo. Sir. Anugon lang ng ilang. Wa dayon mabansay-bansay si Milan sa self-defense. Sir. Pero bright si Milan. Og desidido pa yun. Busat dali na siyang makatun. Hangtod ba ang inosenteng bata? Ilapag yung gukdon? Dili na bata si Milan ng ilang. O gini. Di panagan-an na sa demonyo. O galing lang. Wa pa siya makasuwito ni Milan. Yan ang nakita si Milan, sir. Nakailan na siya sa akong anak. Ayaw usbang imong pag-ila ni Milan nang. Daghan kaing salamat sa inyong pagpanalipod sa akong anak, sir. Gusto sab namo nga maadto ni Cesar unsa may kang Cesar. Ug maadto ni Milan unsa may angay niya. Sir. Mas maayo tingali nang nga adto na kas kumbento. Dako ang akong duda nga dili makauli ron si Milan. Ha? Kaluoy sa akong anak. Ang akong cellphone. Mahal, salamat nga nanawag ka. Aram di ka masigig. Una-una na ko, mahal. Amping bayag yun ha. Ayagin pagkita sa demonyo. Si nanay ang akong gikaluyan. Siya rang usa sa bahay. Hain man dayron ka? Nagpatabang ko ni Din. O iyaw na kong ipatudluan og self-defense. Naamong ka na lang noon tungod na ako. Labanan ka na ko, mahal. Nalimot ka sa kong gisaan ni mo. Mahal, Mihila ka. naluoy ko nimo. Mahal, ayaw ko kalay. Ikaw mo ay kinahang na mag-amping. Ayaw kit pagkawas, ha? Makalaom ka, mahal. Sundon ka na ko ang tanan nimong pahimang doon ako. Dili ko gusto nga malayo ko nimo. Salamat, mahal. Bisag kung sa'yo mahita pa mo. Huwag imong piyag na itong duha, ha? Bisag unsay mahitabo, mahal. Imo ra gyud ko. Ingon ka na nga mo adto kas kumbento. Dito bitaw ko gikan. Miadto gid ka sa kumbento? Nagduda ka? Kuanang, nakita tamang gud mong duha sa di ni Milan nga nagsulti. Dili di ay mahimong magkasulti ni sa din ni Milan. Sorry nang ilang. Ingon man ko ka nga moadto kas kumbento. Pero mo ako nakita nga miadto kas eskwelahan og nagkasulti mo sa di ni Milan. Gisuwayan ko lang pagsusi kung tuwa ba dito si Milan. Timing nga diha ang din. Maunalay akong gipangutana. Sorry nang ha. Maumong akong pagtuugod nga moadto gid kas kumbento. Pero unsa man siya akong labot no sa akong nakita. Watoy kaso ka rin. Unya muuna na ko nimo ha. Sorry sa akong pagkamarites nang ha. Watoy kaso. Muna ko nimo Karen. Sige nang. Usbo na ko. Sorry gid kayo sa akong pagkamarites nang.
Hunungaw niya ang jeep diya sa dakong wanang butoy. Ganang agyanan sa mga tao. Muhunong ta sa may plaza nyo? Nadungog mo na akong isulti, naunsa ka ba? Ah, sige nyor. Inuhunong man kaha. Aw di ihunong. Anha ta magsugod sa pagpamilit. Pamilit nyo? O sa may ipamilit? Katong suits karton nga imong nakitang gialsa sa akong mga kauban. Ah, mao ba nyor? Ay, daan pala higit ko. Mga posters yung isuod sa maong karton. Unsa man ang ipamilit nyor? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!